PNP Regional Anti-Cybercrime Unit RACO 7 nakig-alayon karon sa Facebook subay sa pagkatap sa mga fake accounts sa Facebook. Sayron nato kung unsay himuon aron na makalikay sa posibleng kadaot nga mamugna sa mga fake accounts. Ano ang report? Ang journalist nga si Gisusi Padilla miadto sa batan sa Regional Anti-Cybercrime Unit sa PNP 7 aron ikonsulta ang mitumaw nga duha ka mga fake accounts sa Facebook. Nabalakas siyang gamiton sa binuang ang iyahangan tungod sa fake account. Wa usab siya masayod sa posibleng motibo sa naghimo niya sa ingon. Pusara ang ako ang official nga Facebook account gyud, so kani ra gyud siya sir, so amo na napahibaw ko kay para at least kay basin og akong kabalaka basig gamiton sa dautan ba, basig kanang kanang mga pang-scam unsa pa nadiha, so ako'y madaot. Dili lang si Gisusi ang adunay susama niini nga isyu tungod kay daghan usab ang nadawat nga report sa Regional Anti-Cybercrime Unit sa susamang problema. Ang nag-report mismo akong anak ug ang mga classmate niya nga na ako mga ang ilang mga Facebook na ay kumbaga duplicate Facebook account nga walang picture but the same account name. So mo to nga atong refer sa atong opisina nga to take action in this makita gyud nga nikatap siya, so ang among gibuhat is we coordinate the national headquarters and to Facebook. Mato ni Police Colonel Artemio Ricabo, Regional Deputy Chief sa RACO 7, nga kinahanglang i-report dayon sa mga tao nga adunay fake account. Posibleng magamit kini sa mga tao sa pagpangilad sama sa identity theft nga makigtransaksyon sa mga tao gamit ang fake account. Penalties there is a Section 8 of the Republic Act 10175, which is the Anti-Cybercrime Law. May nakabutang diri nga any person found guilty of any of the punishable acts enumerated in Section 4A and 4B of this Act shall be punished with imprisonment of prison mayor or a fine of at least 200,000 pesos. Ugaling nagamit na ang ngalan sa ubang mga tao sa tinundo, mas maayong mo report sa RACO. Nakig-alayon na ang ahensya sa Facebook kalabot sa isyong pag-clone sa mga FB profile. Kauban si Marlon Melgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.